Guys, remind lang ta ka ha. Kung nagay tao nga mag-usab, nagay tao nga ma-change sa imong pamati or lainan na nimo, deserve na nimo. Dapat imong dawaton kay ngano maot man kag batasan. Okay? Walay taong dili mausog ug ma-change ang pagdala sa imo. Example kanang tawhana kabalo na ka. Ayaw na sila i-question guys, you know. Kabalo ka nga kanang tawhana buotan, kanang mga tawhana maayo. Pero why man wa change ug mulikay man nimo? Kay ngano? Dili sila mo apan. I-check imong kaugalingon. Okay? Imong kaugalingon mo imong i-check. Pag meditate diha og okay pa ba ang imong gihimo? Maot man kag batasan, okay? I-remind ta ka maot kag batasan, munambiyaan ka sa mga tawo magpangga nimo, okay? So, change yourself, okay? Ayaw sila question na. Imong kaugalingon mo i-question na, okay? Okay?